Nakita na ang patayng lawas sa usa ka tinunan nga miambak sa usa ka fall sa lungsod sa Argao nga gipangita sulod sa duha ka adlaw. Ano ang report ni Orchid Silapingkaw. Halos di na maitsura ang naong sa 16 anyos nga batanon. 48 oras human wala mo tunga, dihang milayat sa Bugasok Falls sa Argao ni atong Sabado sa buntag. Napalgan ang iyang lawas sa mga rescuers dito sa Argao nga nabangil sa kahoy nga anaa sa boundary sa tulo ka mga barangay alas 11 kaganihang buntag. Ang biktima lumad nga taga Tulik, Argao o grade 11 sa Argao National High School. Makita sa video nga nasangit iyang lawas sa kahoy nga akasya samtang gianod sa tubig sa sapa. Mato ni Joel Orbeta, call center supervisor sa command center sa Argao MDRRMO, nga naligo ang batanon kauban ang napulo pa niya ka mga barkada sa eskwelahan. Apan paghuman og kaligo siya mga barkada sa ubos nga bahin sa Bugasok Falls nga nahimutang sa barangay Kunalum, kalit lang nga matud pa nga nilayat ang biktima sa ibabaw nga bahin sa falls. Apan human sa pila ka oras, wa na kini mutungha gikan sa tubig. Dugang ni Obeta nga mao kini ang labing unang insidente di na dunay namatay sa mong falls. Daghan kuno ni sila mga barkada ni dono, mga barkada ni unya kini siya dili kuno ni kabalong mulangoy. Okay. Unya ang katong mga barkada niya nga nangaligo dito. Sumapa ni Barangay Usmad Councilor Leonard Amarillo, wala man ang idang unsi ka mga batanon, lakip na ang biktima nga maligo sa mong falls nga usa ka tourist attraction sa mong lugar. Dugang paniya nga daghang mga batanon ang maligo sa mong falls o gadunay uban nga dili mananghid sa barangay. Butang nga delikado. Sumala sa pag-interview nako sa nakita ni ang tanod sa Kunalom si Sally Arobo, miingon siya nga pagkakita niya na miburo tagid taon ang tiyan sa bata na gilangaw na gani. Tungod sa naangkon nga dakong pasa sa naong sa batanon, nagduda ang konsehal ug ang mga rescuer nga napanto kini dihang wilayat gikan sa itaas nga bahin sa falls. Tambag niya sa mga batanon ug sa publiko nga planong mibisita sa falls. Mananghid sa mga officials o sa mga designated nga mga rescuer o tour guide, ilag yung panangiran para safety ang ilang pagkalido. Oba ni Clans Gabutin ug ni Rod Prado, ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.